pag naaga ni magpasalamat mga igsoon, maminaw gid ta kay kana bang lain kayo nga mauwaw ta mo anhes tubangan magpasalamat sa Ginoo pero magsigig istorya sa tapad samtang naiga pasalamat dire. No munay murag lain siya, dili siya gyud mao. So hopefully ato nang ma-change mga kapatid. Amen. So, mari una ta sa atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Matthew chapter 5 verses 27 to 30. Matthew chapter 5 verses 27 to 30. Manindog ta mga igsoon. Matthew chapter 5 verses 27 to 30 nag-ingon, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. 28 apan karon sultian ko kamo nga bisan kinsa ang mutan-aw sa usa ka babayi uban ang daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong mata makaangin kanimos pagpakasala, lugita ka na og ilabay. Kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimos pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Let's pray. Lord, daghang salamat nga hangtod karong adlaw buhi pagyud kami. Salamat sa matag adlaw nga gipanalipdan mo kami, gipanalanginan sa kusog, pagkaon, tubig, sa tanan ng imong gihatag, amo ning pasalamatan. Labaw sa tanan, salamat usab nga nagpakabana ka sa among espirituhanong kauhaw, kagutom, panginahanglanon. Nagsulti ka sa imong mga pulong, nahinlo ka mo, pinaagis mga pulong akong gisulti ka ninyo. Mao nga, O Lord, gamita ang imong mga pulong, ang kagahom ni ini, magatangtang sa mga kahugawan, sa among mga pagkinabuhi. Nagaampo ako, O Lord, nga ang imong balang espiritu. Pakigsulti sa kada usa nga niya karon. Salamat sa imong mga mensahe, salamat sa imong mga pulong. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Dunay magsugod ta sa pagtuon mga igsoon. Magagikan sa pangutana nga unsa o kinsa ug unsa man ang imong pilion. Kinsa ug unsa man ang imong pilion. Ang pinakanindot nga gasa sa tao mga igsoon, dili nang mahalon kayong bulawan, mahalon kayong relo, or nakadawat ka og lisod ihapon nga kwarta. Or maingon ka nga, gitagaan kog nindot kayo nga balay, mahalon kayong sakyanan. Sa Bible, daghan kayong mga gasa nga gihisgutan, pero usa sa pinakanindot nga gasa nga gihatag, kining gasa sa pagpili, gift of choice. Gasa sa pagpili. Now, kining atong gasa sa pagpili, nganong giingon diha nga maayo kayo tungod kay dili ta robot nga butan. Nay magbuot nimo ba? Nga kontrolon ka, ikaw joy magpili. So, sa umaabot nga mga adlaw, ang imong kahimtang magbase sa unsay imong napilian karon.
O ang imong kahimtang karon, resulta na sa imong paggamit sa imong gasa nga mao ang pagpili sa nanglabayng mga panahon. Kaya, kung magisgot ang pagpili og partner, kamong mga anak, panamini og ayo ang nanghitabo sa inyong ginikanan. Panamini, tanawa gyud og ayo, unsa ning hitabo na ning mga magtiayon, kani nga pamilya. Magisgot ka kabahin sa seguridad, kalipayon sa kaugmaon. Panamini og ayo ang mga taong nagapaningkamot, nagafocus gyud sila sa ilang pagkabot og tanawa pod ang mga tao karon nga grabe gyud kayo ang ilang kalisdanan. Tungod kay kaniadto gipili nilang pasagdan ang pagpanday sa ilang ugma kay ang ilang gipili lipay-lipay nga dili maghatag og tinuorayng kalipay nga maglungtad. That is why ang Bible naghatag gyud siya og kaalam unsaon nato paggamit ang gasa sa pagpili. Mamili kag unsay imong paminawon. You know what? Daghan kayo mga Kristohanon nga ganahan kaya ng mga love songs, kalibutanong mga awit. And doon na po yung mga Kristohanon nga ganahan na gyud sila ang mga alawiton lang gyud para diya sa Ginoo. And choice man na. Sa akong bahin, gusto lang gyud po nako nga ang akong paminawon maka-feed sa ako makapalambo sa ako makapaligon sa ako Choice man na mga igsoon. Then, sa mga bana or mga asawa, ang inyong partner, inyong inundanghag ka. Ang pangutana, kinsa may gapili niya, di ba ikaw? So, ang mangutana, kinsay mas danghag, kana marag, guol kayo ka. Masakitan gyud ka na. Napa mo? So, pili lang gyud po ka. Kung gusto lang gyud po ka nga in the future, ing ana ra pod ang makabot nimo, aw pilian karon nga imo rang pasagdaan. Ayaw na kagsigig pagpaningkamot pa diha. Ayaw na gastui og grabing higayon, effort ang pagkabot sa imong kaugmaon. Pero kung maminaw lang ka karong adlaw og masabtan nimo ayo unsay gisulti sa Biblia, unya gamiton nimo pagtarong ang kana nga gasa sa pagpili, kabalo na kag unsay kaugmaon nimo. Pareha sa mga Israelite, gihatagan sila ni Lord og duha ka klaseng kaugmaon. Giingnan sila, you will be destroyed if you disobey. Maguba gyud mo kung di mo mutuman, apan kung mutuman ka mo, malig-on gyud mo og maglambo. Naay pagpili. Ingon sa siya, nag-andam ako kinabuhi og kamatayon. Pili ani asa ang sangputan nimo ani. So pailain, daghan gyud kayo mga igsoon. Mao na nga importante gyud kayo nga makasabot gyud ta ni ana. And kung dili ka makapili og ayo, maglibog gyud ka. Makalibog gyud. Especially sa ato adre kay daghan kay tag paminawon, daghan tag magtutudlo. Lain-lain ang gatudlo nato. Nay moingong ayaw ni napoy mo ingong, okay ra ni. So, ang libog na ka, maglisod na kagbalansi. So, maarita karon mga igsoon sa kining pagpili gyud unsa or kinsa ang imong pilion. Because matag adlaw, gihatagan tag higayon ni Lord nga gamito na nga gasa. Karong adlaw, pwede na akong pilion nga lipay ko. Og pwede sad nako nga pilion rong adlaw nga magulanon ko kay magsigi ko gunahuna atong mga mudaot nimo, magsigi ka gunahuna atong imong mga problema. So ikaw mo'y makapili kung lipay ba karon or magulanon ba ka karon. So ang manghitabo sa ato mga igsoon nakadepende na sa atong desisyon sa pagpili. Pwede sad ka nga pilion nimong maminaw karon or maminaw sa imong tapad. Pwede sad ka nga naa karon dire mag-cellphone ra ka diha ug di ka maminaw sa pulong sa Dios. Depende gyud na sa pagpili mga igsoon. What if moadto kag shopping mall, pag abot nimo dito usa ra ka brand ang baligya. Magpili pa ka, adreso na lang kag bira ang bayad. Pero naay variety dito, makapili ka sa mga brand,
Tanawon nimo ang quality na dito ang na level nakabutang dito. Mo ni gitas-on siyang sugar, sodium, mo ni ang calorie, mo ni ang fats, na dito nakabutang na. Natay kagawasan sa pagpili. Pero dili gipasabot nga nakay kagawasan sa pagpili, ing ana nakakamaalamon nga mogamit ana nga kagawasan sa pagpili. Kay daghan kayong nakapili og di mao. Pag abot sa panahon, ilisan ra ka di man mao. Nya ang imo pa jong ipili, iilis, labaw pang labad sa ulo. Munang magtarong yun ta sa atong kinabuhi, mga igsoon. Sugdo nato ni, matuta sa Proverbs. Now, dinhi sa Proverbs, mga igsoon, daghan kayong gatudlo og hermeneutics, unsaon pag-interpret. Mugamit kag exegesis ni ana, napay gitawag og big picture and small picture. Grabe gyud ang investigasyon nimo ana. Palawuman gyud nimo ayo, kinsa gyud audience, kinsay nagtudlo, kinsay nagsuwat, diin siya samtang nagsuwat, unsay iyang kahimtang nganong gisuwat niya ni. But listen to this. Gawas sa kanang gihisgutan, pinakagihisgutan gyud, kinahanglan tang mugawas ana nga context kay tan-awon manato sa atong kapanahonan karon. So, ato ning kuwaag pagtulunan. Arita sa Proverbs chapter 5. Chapter 5. Chapter 5. Kaya nga itong gibasa kaganiyas Mateo, nagisgot man itong kamahig panapaw pagpagkasala. Arita chapter 5 sa Proverbs. 1 hangtod sa 23. Now, ang unang pulong diha is anak. Sa Bisaya, no? My son. Anak. Ang gasuwat sa Proverbs, si Solomon, ang pinakamaalamong taong nabuhi sa yuta, si Solomon. Ningon siya, my son. Gi-address ni Solomon ang word nga my son or anak, ang pagtawag niyang anak, ngadto sa tanang magbabasa. Dili ra gyud ni sa iyang personal nga anak. Because hari siya, giisip niyang anak ang tanang ginsakupan sa iyang gingharian. Ang tanang kabataan, kabatanunan, ang tanang na ilalom sa iyang gingharian, iyang gitawag og anak, my son. Giisip niya nga anak niya. And walay amahan nga maghatag og maot nga panambagon ngadto sa iyang anak. Nga moingon, anak, nigduol na gani eskwelahan, ambak lang ayog plite. No? Yang walay ginikanan ng mga anak, inig-eskwela ni mo ha, panahos pagpangaon, imuhar yun ni ayog yung panghatag sa imong classmate. Aw na ay uban dire ing ana? Na. Ngayon siya, anak, matnguni og pamatia ang akong kaalam og kahibalo. So, nag-unag yun dire, ang giingon di ang matnguni, bantaye, sabta og ayo, tun-i gayod, sutaa gayod, susiha gayod, ang kaalam og kahibalo nga akong isulti nimo. Nganuman, kay tungod lagi ang kaalam maoy gamiton nimo sa pagpili, dili ang imong gibate. Again, kabalo mo nganong daghan kaayo karong nagantos, because ang ilang gigamit sa pagpili, ang ilang gibati, dili ang kaalam. So, si Lord naghatag siya, ingon siya sa anak, anak, palmalandungi yun kaalam, ang wisdom nga akong ihatag sa imuha. Pamatiag yun take heed. Butang sa imong huna-huna gyud ang akong isulti sa imuha. So, ingon siya, verse 2, aron, masayod ka unsaon pag kinabuhing matarong, og ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalamon. Kabantay mo anang daghan kayong yaw-yaw pero wa kay nasabtan, bisag asa ra nalagpot. Bantay tani mga igsoon.
Kaya ka na magsulti kag daghan o niya, wala hinuoy na sabtan. Mura ramang kaanag nagsulti og pinulungan sa mga buang-buang. And verse 3, tanawa, ang mga ngabil sa daotang babaye, take note, nagisgot siya direk prostitute woman. And that is why niingon ko nga, naatay kanang paghubad, naatay pagpasabot ni Ana, nga atong i-relate sa atong kapanahonan karon because ang gisgutan gyud dire babaye nga babaye nga bayaran or babaye nga prostitute. Ingon siya verse 3, ang mga ngabil sa daotang babaye tamis sa dugos ug ang iyang mga halok hawot sama sa olibo. Pila na ka mga delivery rider karon nakaibalag og away. Kay ikaw nga nag-order, pag-abot sa imong gi-order nga sapatos, pag-abli na nimo, liston. Liston ra ang sud. So makig-away gyud na. And nga no naka-order man ka ato, kay nadani man gud ka, pagtanaw nimo ninduta po dani, no? So diyan nimo masamtan nga ang babae diri nga gisgutan, literal gyud siya nga babae, pero naghisgot usab ni sa nagkalain-lain nga mga area sa kinabuhi. For example, ang kawalay kaalam, gitawag siya daotang babae, ug ang pagkinabuhi nga maalamon kanang kaalam nga gisgutan diha babae nga matarong. No? So, naingon ana, ari sa verse 4, apan. So, ang ngabil niya dautan, ang ngabil sa babaeng dautan tamis. Sama sa dugos ang iyang mga halok. Hawot sama sa lana sa olibo. Apan, inigkahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan og ang kasakit sama sa samad sa espada. So naay mga tawo nga lami kay mostorya sa imuha. Pag-abot sa panahon sila daypod ang mga tawo nga mosamad sa imong kasing-kasing, unya imo na nang dalon hangtod kanus apa na nga samad ayohon sa Ginoo. Nay mga ingon ana. So, gamita imong kaalam unsaon gyud nimo. Sometimes pilion nimo kinsay imong paminawon. Kay bisag unsa pa nimo ka close na nga higala, pag makadungog kag istorya kabahin niya unsa na siya, bisag wa siya gibuhat nimo maglagot na pug kaniya. Kay usually magod pag atong kasing-kasing naay problema, mangita tag mga tawo nga mosimpatiya sa atong kasakit. So pilion po nato ang atong paminawon, ang atong madungog. Verse 5, dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay, ug ang dalan nga iyang gilaktan, mao ang dalan sa kamatayon. So mao ni ang gisgutan sa usa ka daotang babae. Dili siya magpabilin sa dalan paingon sa kinabuhi, kon dili mutipas siya apan dili siya masayod niini. Thank you. Busa pamati kanako mga anak. Og ayaw gayod kalimti ang akong gisulti, likay ni anang matanga sa babaye. Ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Kana bitaw mayon kang otokso, layuan mo ako, pero ikaw may gagonet niya. Di ni mo siya buhian. Pero niingon gani ayaw paduol bisan sa iyang balay. Verse 9, kung buhaton mo kini mahiadto sa lain ang imong dungog og mamatay ka nga batan-on pa sa mga kamot sa mga tawong walay kaluoy. So naa dayoy resulta kung iyan ning buhaton. Now, kabalo mo kinsay nagsuwat ane? Nga ningon siya likay anak nga babaye, si Solomon nga dunay 1,000 ka buok babae. Ningon siya likay. Minaw gyud kas expert. Likay. Verse 10, ang imong kinabuhi pahimuslan sa mga langyaw og ang imong hinaguan mahiadto sa ubang tawo.
Na ang wali kagapon dito sa luod, naa sa Isaiah 65:17. Sugdan nimo nagbasa, ningon dito nga, ikaw may makapuyo sa balay nga imong gitukod og makakaon ka sa imong mga ani. Pero niingon dire, nga di nimo mapaymuslan ang imong mga inaguan. So, importante makaibalog gyud ta saan na to pag ila aron makapili gyud ka sa tarong, matarong nga paagis pagpili. Verse 11. Ang mga mag-agulo ka inig pinal na nimo og ang imong kaunuran og kusog hinay-hinayon pagkuha gikan kanimo. Og moingon ka, nganong wala manggayod ako makasabot, nganong wala manggayod ako pabadlong. Nganong wala mangyud ko nagpa-correct. So, iyang gisulti dire ang resulta unsa unyay imong bation inig resulta na sa imong pagpili. Verse 13. Wala ako mamati sa akong mga magtutudlo og magtagad kanila. No? Daghan kayong mga panahon nga ing-ani ta. Nga dili ta madinawaton sa mga panambagon. Puro man ni panambagon ng Biblia, puro man ni wali. So dili ta. Then 14, og sa kalit, naulawan hinuon ako at tubangan sa nagtigom nga katawhan. So mo ni ang resulta, kay sayop ang iyang pagpili. Sa verse 15 nga siya, ayaw palimbong sa imong asawa og siya lamang, ayaw panglimbong sa imong asawa og siya lamang ang imong higugmaon. Di ba gibasa nato ni kabahin sa panapaw kaganina? So ningon siya, ayaw panglimbong. Siya ra gyud, ayaw panglimbong sa imong asawa og siya lamang ang imong higugmaon. Unya, mas masabdan na ito ni. Kung aduna kay mga anak sa ubang babaye, dili sila makahatag kanimog kaayuhan. Verse 17, kinahanglan nga ang imong mga anak mutubo, aron mutabang kanimo og dili ang mga Korean. Langyaw, foreigner. Hello? Sabot ko sa akong mga anak ganina, unsa man ka unsa man ka in the future, wa pag yun siya kabalo ko sa ito ba kung pag lawyer. Siya no, di ko mag-lawyer. First time guro niya nakadungog anang lawyer. So ingon siya di siya mag-lawyer. Kay bad ko no ingon si mami. No? Something nya ako pong gipangutana, okay ra gyud kaayo. Ug unsay imong pangandoy mo jud na? Pero ug magpastor gyud ka kinaokehan gyud na. Ingon gud siya no. Verse 18. Busa pag malipayon uban sa imong asawa ug pagmaya uban sa babaye nga imong kapikas. Hindi na ka malipayon niya kay sige ra siyang gayaw-yaw nimo. Nya di siya masayop, ikaw mo'y kinainsaktuhan po ka. Di mo magkasinabot. So adto kaslain malipay magka-problema gyud ka sa unahan. 19 matahom og madanihon siya ingon nga lagsaw. Gidescribe nga ang tinuod kuno nimo nga partner ang imong hinigugma matahom sama sa lagsaw nya. Paglipay sa iyang kaanyag og tuguti nga hupngan kaniya sa iyang gugma. Verse 20, anak, nganong ihatag mo man ang imong gugma sa laing babaye? Sa gikaingon ko na, kining babae diri nga isgutan, naghisgot gini siya literal nga babaye, pero naghisgot sad ni siya sa kaalam, naghisgot sad ni siya sa pagkamatarong. Unya, ato ning klarohon. Nya nganong palabihon mo man ang katahom sa asawa sa laing tawo? Tinuod gyud na mga igsuon. Daghan gyud kaayong mabitik ane. Bisan mga alagad sa Dios, daghan kaayo karon mga isyu nga mga alagad sa Ginoo mauna. Kay wala nahimong nagmabinantayon. And in verse 21, nakita sa Ginoo ang tanan mong buhat. Nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Ang mga sala sa taong daotan litag alang sa iyang kaugalingon og maunay siyang
kalaang sa iyang kaugalingon nga sala. Mamatay siya kay wala man siya'y pagpugong sa kaugalingon. Ang iyang kabuang mauray magdala kaniya ngadto sa lubnganan. Tanaw nako tanan. Pag musulti gani ang Proverbs og woman, duha na ka klase nga babaye. Ang babaye diya nga prostitute, gitawag siya ka-ignorante, walay kaalam. Pagkabuang-buang. So dili ni literal nga babaye, nga kanang babaye nga, pangapira sir, 30 pesos, ragod. Dili ni literal nga babaye, ang ato akarong unang sabton. Then, ang ingon diya, ang kaalam, nagrepresentar siya sa babaye. Nga daw, hinigugma nimo, nga daw, asawa nimo, nga doon na mo yung mga anak, mao niya yung makatabang nimo. In other words, ikaw, o ang imong partner nga mao ang tinuod nga kaalam, ang produkto ana nga kaalam nga naa nimo, mao'y muluwas og motabang sa imuha. And kaya kita mga ginikanan, bantayon sad natog ayon ning atong mga anak. Because wa ka kabalog nag-unsa na sila kadiya sa inyong balay buutan man kayo na. Muban man po na nimo sa church. Pero kita kakaron sa mga video na mga gipang post nga nag-apil-apil ditong mga barkada, gitabangan og kulata, o nya gi-share-share, pati mga Kristohanon, i-share pod. Grabe kayo, apil-apil na ng mga grupo-grupo. Mga, unsa na? Fraternity. So, wala ta kabalog yun. Mauna nga, kinahanglan gyutang magbantay. Proverbs 31 ta. Mato ta sa Proverbs 31. So, gisulti sab diha sa Proverbs mga igsoon, kining 31, ang usa ka matarong nga babaye, ang maayong asawa, ang buutan nga asawa. 31 verse 10, sugod tagbasas verse 10. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa sa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Hello? Niyon sa daw? Ang buutan nga asawa, mas bililhon pa kaysa sa mga alahas, apan pagkalisod pangitaon. So again, kung literal gyud na siya nga asawa, tinuod gyud ang lisod pangitaon. Kadali man nimo makaplagan ng mga danghag, kay bisag asa ra man ni sila. Sige kag lingi na siya dito, tapos siya dito, bisag muli kay naka imburnal kamo agi, to agyapon siya dito, gakamang-kamang. So lisod gyud siya pangitaon. And notice nga ang giisgutan diri nga asawa is kaalam nga tinod-anay. So unsay pangalan sa kaalam nga tinod-anay, gitawag siya asawa. Now, unsa may mabuhat niya sa imuha? Ningon ang verse 11, kasaligan siya sa iyang bana o magmauswagon gayud ang iyang bana. Gikumpara nga ang kaalam daw asawa, nga grabe kayo, makatabang kayo sa iyang bana. So, lalaki ka man o babae, nang inaanglan kag kaalam. Naapa mo? Verse 11, verse 12, dili gayud siya magbuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Tinuod ni. Ang tinuod nga kaalam mga igsuon, maghatag nimog kalipay, maghatag nimog seguridad. Munang niingon dira nga ang tinuod nga asawa, dili maghatag og kaulawan sa iyang bana. Pero kasagaran, maangko nato ning kaulawan, tungod kay dili mao ang atong napili. Pwede man kang gitagaag kaalam sa Diyos, pero gipili man nimo tong dili iya sa Diyos. Verse 12, dili gayod siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. O nya, verse 13, kugihan siya og maghabol og dilana. Giulagway siya sa usa ka babaeng tigmog na og mga panapton. O nya, ningon diya, habol og dilana. Kabalo kapag magisgot ng kanig panapton nga dilana, mga mahalon ning klase sa panapton. Dili siya ordinary. Noble. Ningon itag noble, kuan ba, kanang mga harianog dugo. Maghabol siya mga dilana. So, giulagway nga ang kaalam, dili siya ordinaryo.
makahimo gyud siya nimo nga maangat gyud niya ang imong kinabuhi. Verse 14, gikan sa lagyong dapit, magdala siyag mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan nga nagbiyahe. So kining wisdom mga igsoon, i-feed ka niya. In verse 15, kaadlawon pa lang, gani, mubangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay. Og aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. So, naa siya gitawag og early preparation. Okay? Nagpasidaan na siyang daan. Kanunay ni siyang nag-una, nagpasidaan na daan, unsay buhaton. Ingon diha, mubangon siya sa sayong kabuntagon. Nga kung atong sabton, kita pukawon na lagkaon, pero kini siya, mubangon ni sa sayong kabuntagon. It means, diha na siya, nag-andam na siya, nag-prepare na siya, og kaayuhan para sa imo sa wala pa ka nakamata. Nga sa ato pa, kung naa ka sa imong sitwasyon karon sa mga estudyante, nag-eskwela pa mo, siya nag-andam, nag-profesyon, trabaho para sa imo wa pa ka kamata, kay eskwela pa ka, pero siya giandaman ka na. Amen. Then ingon siya, verse 16, kun mayutang baligya, paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan og tamnag paras. Grabe, kuan kay siya, buutan kayo. Unya, baskog og kugihan siya kaayo. Murag, nangaguol ang tanan. Ingani unta akong partner. And, ingon ang verse 18, nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat, busa, bisag gabiin na kaayo, magbudlay gihapon siya. So wala siya giusikang panahon. Kaya magsigit ang reklamong lisod, pamamputay gipanghimo. Wag yoy, kwarta. Sige ba kwarta nga, nganong nangita mga kwarta nga, wa man kay gibuhat, gasalig raman kag naay membro sa pamilya magtrabaho, muhatag si muha. Mamutol kag kahoy di ayang bughaon nimo, di bugkoson palayaon. Nay mo agi ikarga man na unya bayran man na nila, di na kay kwarta. Daggan yung kayong paagi. Verse 19, siya ray makalinya sa hilo nga iyang gamiton sa paghabol. In other words, nga walay laing makahimo ana, siya ragyod. Then, verse 20, manggihatagon siya sa mga kabos o timawa. Look at that. Ikaw ug ako kabos gyud ta sa kaalam. Then ang kaalam manggihatagon gayod. Iyag yung kang himuon nga maalamon, kung imo po siyang pilion. Sa verse 21, sa tingtugnaw dili siya mabalaka, kay ang iyang banay sangkap man og bisti alang sa maong panahon. Asa man to si Gerald? Wala si Gerald, dirim to? Dali doy. So, ingon mo to si An-An, gapasan siya kahoy ganyan, mangahoy yung kahoy niya ngapon. Usa ka mo ato sa eskwelahan. No? Ingon mo siya ganyan, gapasan siya kahoy. Niyon sa daw dire? Manghimo siya, na? Dili siya mabalaka, dili siya mabalaka kay ang iyang banay sangkap man. So kanunay gitang mapangandamon. Di kay inig-abot na usa pa ta kisi-kisi. Kasi kung ingon sa akong mga sakop, dagan man kayong kahoy, kana buhi. Sulayan ang pamutol niyo, pambughaa, mainitan ng uskasimana, uga na gina kayo. Dagan yung kayo, lingir ka, kinadaghanan gina kayo. So ingana siya ang kaalam. Kanunay ni siyang nag-una, nangandam gini, nagbuhat gini before the time. Sa verse 22, maghimo siya gapin sa katri o magbiste siyag anindot nga lino nga buktol tapol. Bulok tapol. Sa verse 23, inila ang iyang bana o usa sa mga kadagkuan sa lungsod. So, dili lang di ay ni nga
ang kaalam mga igsoon, moingon ra nimo og maghimo nimong ordinaryo lamang kay natural man gyud ni nga kining na ay kaalam pangitaon gyud ni og ibutang gyud ni sa posisyon. Naa pa ta? Kining kaalam mga igsoon pangitaon gyud ni unya ibutang gyud ni sa posisyon. Kung magisgot ka og ngayon kag naa ka sa posisyon isip usa ka mayor, nanginahanglan kag doktor, nanglan po kag engineer, nanginahanglan po kag lawyer. Muna gibuhat ni Roel Digamo, gobernador sa Negros Oriental. Tong napatay. Kada Sabado, face to face gyud siyang moatubang sa mga tawo. Gikan buntag abot og hapon. So naa niya na ay doktor kayang kauban, na ay engineer, na ay lawyer og unsa pa to. Kay og ang moduol niya problema panglawas, lakaw sa doktor. Og ang moduol kabahin sa yuta mga panag-away, lakaw sa abogado. Kung naay moduol niya ang kabahin sa mga proyekto, kabahin sa mga kanang infrastruktura, lakaw ani sa engineer. Og mao tong time Sabado man to. Mao toy event nga gi-assassinate siya. Napatay siya. So, kung ikaw usa ka ordinaryong tao, magbaton ka ning kaalam pangitaon gyud ka og ibutang ka sa posisyon. Magguba imong sakyanan, bisag unsa kalayo ang mekaniko, imo gyud to siyang pangitaon kay siya may naay kaalam. Na unya munang nindot kay mga igsuon magkat-on kag daghan. Kamao kang mopanday, kamao basta kay naagyo kay makatunan. Kay bisag asa gyud ka ibutang kung naa ka ani nga kaalam, mapuslan gyud ka. 24. Manahi siyag biste og mga bakos og iya kining ibaligya sa mga negosyante. So ang wisdom iya gyud nga iangat ang kinabuhi sa tawo. 25. Kusgan siya og gitahod sa katawan og dili mahadlok sa umaabot. Inubanan sa kaalam ang iyang mga pagpanulti og manggiluluyon siya. Kugihan siya og kanunay nagtan-aw sa mga gikinahanglan sa iyang banay. So, verse 28, ingon siya, gimahal og dinayeg siya sa iyang mga anak og dayigon usab siya sa iyang bana. 29, ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buutan, apan walay makatupong kanimo. Kamo mga asawa, og nay banang mo inganan niyong istorya, marag lami kayong bation. Pero ingno na gani kang, og kami palang unta, itong akong ex nagdayon, mag-goal yung kakayo. Mag-goal, mga ni kag mulike ra na yung bana itong post atong imong ex. Verse 13, ingon siya, ang kaanyag sa babaye malimbungon. Again, unsa to nga babaye? Pagka-ignorante, walay kaalam. Sunod nga babae nga gisgutan, ang tinuod nga kaalam. Ayaw mo kalibog gihulagway ran nga ang pagkawalay huna-una, ang pagkawalay kaalam, daw nakaangkon kag babaye nga prostitute. Nga muguba, mudaot sa imong kinabuhi. Apan ang kaalam, daw sama aning gidescribe nga babae, nga makahimo sa imong kinabuhi, nga iangat ka. Muna niingon diya, ang kaanyag sa babae malimbungon. O dili mulungtad apan dalaygon ang babayeng nagtahod og may kahadlok sa Ginoo. Nagtahod og may kahadlok. Dili tanang mga Kristiyano nagatahod og naay kahadlok. Because alagaran og simbahon nato ang Dios og nailang tao pero walay laing tao. Mga Kristohanon man ta mga igsoon, dili kanako tagaan og gapos sa imong kagawasan. Pero akong pangutanan nimo, isip usa ka Kristohanon, pwede di ka magpante og magbra, magsayaw-sayaw diha sa social media? Wala sa Facebook kay naa diha imong pamilya. Pero tanawa sa TikTok, Instagram ug asa pa.
Ikaw na lang good, magunahuna sa imong kaugalingong Kristohanon man ko, pwede din eh. Masurprise na lang gyud ko. Kay nay inviteon ko mukalit og ingon pastor. Nakahibaw ba ka ani? Nakakita ba ka ani? Mao ba? (31) Dayiga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Makita gyud nimo mga igsoon, unsa gyud ang mabuhat sa kaalam diha sa tawo, ug unsa pod ang mahitabo sa tawong nagsalikway sa maong kaalam. Makita gyud nimo ni siya. So, di ara. Ang una dire nga ginahisgutan igsoon, literal gyud nga mga kababayin-an, prostitute nga babaye ug babaye nga tinuoray nimong hinigugma sa kinabuhi. Mao nang gi-compare ang Proverbs katong gisgutan sa Proverbs chapter 5 naa pa sa chapter 7 ug ang Proverbs chapter 31. Pili kaadto. And second is nagisgot siya kabahin sa kaalam og walay kahibalo. Moto siyang babaye nga maalamon og babaye nga buang-buang, babaye nga prostitute. Kaalam og kawalay kaalam. Mabasa nato na sa Proverbs 1 hangtod Proverbs chapter 9. Ito sa Proverbs tanan karon. Proverbs chapter 9. So, kaalam o buang-buang. Naay comparison ni sila. Maalamong babae, katong babae nga tarong o babae nga dautan, then kaalam o ang kabuang. Muna diha. Proverbs chapter 9 verse 1, ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon og kini gibutangan niya pito ka haligi. Tanawa ra guni, dili normal mga igsoon makakita kag balay nga pito ang haligi kay kasagarang mga balay pares-pares gyud ang mga haligi. Pero himo gyud niyang pito, and we know number 7, ang number 7 daghan kay siya theological interpretation. It's the number of God, meaning security, eternal peace og daghan pagayod. Ingon siya nga nigimo siya balay nga pito ang haligi. Unya nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan. Gipalamian niya ang bino o giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babaye sa pagdapit sa mga tao dito sa lungsod. Og sila nag-ingon, tambong kamo sa kumbira mga taong walay alamag. Og sa mga buang-buang nag-ingon siya, verse 5, dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, og inom kamo sa bino nga akong giandam alang kaninyo. Verse 16, biyai ang pagkawalay alamag, og mamaayo ang imong kinabuhi. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Verse 7, kung badlungon mo ang tawong garbuhon, insultuhon ka lamang niya. Kung badlungon mo ang tawong dautan, dauton ka lamang niya. Verse 9, ayaw badlunga ang tawong garbuso, kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlungon ang maalamon, tahuron ka niya. Naapa mo? Verse 9, ang gitudlo mo sa maalamon, makadugang sa iyang kaalam. Ang isulti mo sa matarong, makadugang sa iyang kahibalo. Verse 10, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo, maoy tinubdan sa kaalam. Ang pagbaton o kahibalo sa balaang Dios, mao ang pagbaton og maayong panabot. 11, ang kaalam makapataas sa imong kinabuhi. Kanang magampo kay kang moangat imong kinabuhi, magsik ka og kaalam. Kining mga tawo nga walay kaalam, gamay ray moabot nga kwarta, hutdon dayon na og waldas. Og moabot po nagdako kayo nga kwarta, di po na kamao unsaon pag-budget, unsaon paggamit, unsaon pagpahiluna. In verse 12 niingon, bulahan ka kon aduna kay kaalam, apan magantos ka kon isalikway mo ang kaalam. Unsa tong giingon sa chapter 5?
daotang babae. Kung mo tayo mong pilion, gisalikway nimo ang babae sa 31. Sa panultihon, 31. So, sa gikaingon ko na, gipili mo ang pagkawalay alamag o gisalikway mo ang kaalam. In verse 13, ingon, ang babayeng buang-buang sabaan. Wala siya kaalamag o kaulaw. Naapa mo? Uso kayo ron sa Facebook nga naay nagdulag basketball liga pag yun to. Giapa sa asawa, gadalag bunal niya. Gadaganay gud sila kay gadulan nagbasketball ni sulod gid sa court niya gibunalan niya yang bana. Tingala gyud tong mga nagdula. Nya kabalo ka, pwede ra man na inig-uli nas imong bana at sahon nimo ditso ng bunaro human ang problema. Nganong imo pa mangyong pakaulawan? So, wala na siya ikaatubang sa sunod kay kantsawan na siya, yaga-yagaan na siya. Ikaw po, giguba nimo ang imong pagkaikaw. Kay mura man kagway kaalam. Mo man ay nag-uso karon, gisira ba yung daghanang gasira na mga igsuon? Anong buhaton mo na nimo in public? Hello? Di kayo magsininggitay, yun mo, tibuok yun, barangay, nakaibalong, galalis. Nagtukanay. Unya, wami kabalo sa inyong sikreto, madunggan yun mo na mo. My goodness. Makabalo na lang ng mga silingan kay dagko ng manglapas man sa bintana ning unya kulang pa man nag-microphone nga maglalis. Ayong buntag. Then, padayunon sa naton eh. So, ingon ang verse 14 nga anha siya maglingkod sa pultahan sa iyang balay o diha sa usa ka lingkuranan sa bahin sa lungsod sa daghan og tawo nga daghan og tawo. Verse 15, og tawgon niya ang mga nanglabay nga wala manghilabot sa uban. Dali kamo mga tao nga walay alamag. Muingon siya sa mga buang-buang. Mas tamis ang tubig nga kinawat og mas lamian ang pan nga kanon diha sa tago. Ang mga biktima niya wala masayod nga ang moadto didto mamatay og kadtong makasulod na nahitipon sa kalibutan sa mga patay. See? Tanawag giunsa niya paghulagway ang mga tao nga ulipunon sa kawalay alamag sa kamangmangan. Yes, na kay relihiyon. Tuosad ka Ginoo. In fact, aga na kay ka Ginoo. Pero lahi man gyud kaayo mga igsuon ang tao nga naghupot gyud sa tinuod nga kaalam. Ang kitang tanan na nagbabad sa social media og natay gipang follow. Dagan kay kag mga gipang follow, ang tanan nila nga content imong ginatan-aw, na mga makalingaw, na ay makahatag nimo og pagtulunan, na po'y mga content nga mga binastos, kabalo mo mga igsoon, kung maghimo kag content nga mga binastos aron daghana kay mo share og manglantaw. Pero maghimo kag content nga pinatarong nga advice, di pa mo ditso na, di na tanawon. Di na agian. But ang Ginoong Hesukristo nangita man siya tinuod nga followers niya nga nagtuon, nagkupot, nagsusi sa content aning Biblia. Wala na, may kag content sod. Anong nilalaman? So wala naman eh. So ang Ginoo nangita siya tinuod nga followers niya, musunod niya. And ang tinuod nga followers sa Ginoo, nagtan-aw sa iyang mga content. Nagtuon, nagbasa, na malandong ani, unsay sulod ani. Hindi naman Ginoo ginapang follow nato. So nakakaiya, 30 years ka na nag-alagad sa Ginoo, dili pa nimo nakabisado ang pag-ukab sa Bible. Because dili man na ang content nga kanunay nimong ginaablihan.
Kay dili man na mao ang imong ginapalo. So mauna siya ang giulagway sa usa ka babaye nga gitawag og babayeng buang-buang. Babayeng dautan. Nga ang tanan gayud nga moduol niya, dadon gyud niya sa kalaglagan, sa kadautan, sa kamatayon. So giulagway diya unsa ka ngilad ang pagka-ignorante. And they're saying na ignorance of the law excuses no one. O wala man ko nakabalong na dinay balaod. So excuse ko kay wa man ko kabalo. No. Imuhag yun ng katungod nga hibawon unsay gitugot, unsay wala gitugot. Mao nang dili ka excuse. Innocence or ignorant of the law excuses no one. So imog yung sayron, unsa gyud ni para sa ako. Unsa gyud ni ang para sa ako mga igsoon. Giulagway niyang ayo diya, unsa gyud ni. So moto siya ang kaalam nga gihisgutan sa una nga prostitute diha sa chapter 5 o chapter 7 sa Proverbs o babayeng maalamon sa chapter 31. Nga gitranslate na pod sa Proverbs chapter 9, 1 to 18, ingon nga babaye, ang maong kaalam, matarong nga babaye, o ang pagkabuang-buang way kaalam, ingon nga babayeng dautan. Next is worldliness and godliness. Kining babaye nga dautan, gihisgutan siya nga worldliness, kalibutanon, karnal, paghigugma sa kalibutan o sa tanan nga naa niini. Then ang godliness, nakaila siya unsay mga butang nga iya sa Dios og maoy iyang pilion. So makita nimo ang pagtuon sa Proverbs nga dili lang siya nakafocus sa usa ka literal nga mga gihisgutan. Kundi daghan gyud kayo siya og praktikal nga kaalam nga atong ma-apply sa tanang henerasyon nga moabot pareha sa atong generation karon. Because 1,000 years ago, unsa man para sa ilang panahon kaniadto ug unsa man sa atong panahon karon. Ug unsa man unya ning pulunga sa panahon sa umaabot. Mo nay atong ginatun-an. So maghisgot ta karon og worldliness. Worldliness katuning babayeng buang-buang. Unsa may buhaton sa mga butang nga iyas kalibutan diha sa kinabuhi sa tawo. Ingon nga babayeng buang-buang. Ug unsa-unsay may tabo sa tawo. Ingon nga nagbaton sa tinuod nga kaalam, mga butang nga langit don nga maoy makahimo sa katawo nga godly siya. Atong tan-awon mga igsoon. Ingon ang James chapter 4. James chapter 4 verses 1 to 10. James chapter 4 verses 1 to 10 ingon. Unsa may hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Nakaibaw kayo ta nga kung naatas butang sa kalibutan nakapukos, kay balag yung tagkasamok kanunay. Bisan yuta magpinatyanay gayod. Kalimtan na ninyo tong magsuon mo, tungod ra sa yuta, nga pareho mong dili tag-iya, kay wa pa mo nga tawo, ang yuta diha na gipanag-iya sa Dios. Unya, dili ba ang inyong lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Muni pangutana. So may inyong danan sa inyong panag-away. Dili ba ang inyong lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Verse 2. Gusto kamong manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon buot na lang kamong mupatay. Tanawa ni nga kabuang nga giingon sa Bible. And you know, ang parallel nga book sa Old Testament naa sa New Testament. Kung ang Deuteronomy is book of love, mauusab siya ang book of love sa New Testament, mao ang John. Kung ang Proverbs, book of knowledge and understanding, ang Santiago mao'y parallel niya sa New Testament,
nga libro sa kaalam og panabot. Mauna nga, kung imong basahon ang James, pariha kaayo siya sa Proverbs nga practical ang iyang pagtudlo. Wa siya ga libot-libot, wa siya ga himog mga parabol. Gidritso gini ang sulti nga. Mao gini. So ningon diha, may gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil o nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitunguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Nasi? Makigpatay pa ka nga pwede ram day pangayoon sa Dios. En gawas pa na dili man ka kinanglang makig-away kay koy para na nimo kay giandam sa Dios sa imo man gina. Then kung dili na para sa imuha, kay di na para sa Dios sa imuha, ay nagpagpaki-away pa ana. Just like karon. Kami dire magtrabaho mi. And kanang among gitrabaho diha sa likod, padala na siya nga 150K. Ang assignment sa ako maura to maghimo ko og kwarto nga naay CR sa sod arang naa mi mapuy-an. And pag-ari nila ni Miss No, ningon sila nga og ako'y pa sultion dakuan na gyud siya. Dako gyud siya. Pag-ari ni Miss No, ningon siya, gamaya man ani, upat man mo kabuok. Kung padakan pa ninyo, 150 raw. Saan man eh? So, kada resibo nga akong, inigpalit na ako sa materials, na ay resibo, picturean pa dyan na ako isend, kay basig mawala ang resibo. So, always kung nag-send nila og update, so kabalo sa sila, pila ang kwarta nga nagamit, pila ang kwarta nga nabilin. Because kung di ka kasaligan, sa gamayng butang, di magkatagagdak ko. Bisag asa ka itugyan ka asa ka ibutang himuag na. Himuan na aron kasaligan ka. Kay kisa may mosalig nimo di jud ka kasaligan. But wala sad ko nag-expect nga kanang among gibuhat karon puy-an gyud na namo hangtod sa hangtod because pastor ko. Tawgon ko sa Ginoo anytime bisan asa. Di good ko magbalibad. Pag abot atong dapita, moingon na po si Lord, pagbuhat ani, magbuhat ko ana, and in the future, og tawgon na po ko ni Lord, og asa, musunod raman ko. Ingon pa si Joseph, ang tanan gitugyan nako, yung giingnan si Potiphar, asawa ni Potiphar, ang tanan gitugyan sa akong amo, imong bana diri nako. Pero ang akong giisip nga ako alamang ang akong pagkaon. Na, pwede mo na. Kanatanan. Na, bada kay imo diha. Na anytime na. Pag moingon si Lord, dihara ko to, mauna na, okay na. Siriri na akong papuyon na to. O iyang pamilya in the future. Ayaw, smile diha, ma'am. Mo smile si Ma'am Jigjig ba? So, ato ka. Now, so, ang kini nga kaalam nga kalibutanon, or kini nga pagkawalay kaalam, pagka mahigugmaon sa mga butang nga kalibutanon mga igsoon, muguba gyud ni sa ato. Padayonon sa natog basa. Verse 3. Og sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. By the way, pila na lang kabulan Thanksgiving na nato, i-consider ni. Inig abot sa Thanksgiving paghimo og pinaka the best nga malipay ka nga maihatag sa Ginoo. Kay kung guilty ka og naguna-una ka gwapo kay ikahatag, karon pa lang daan dili gyud ka pod providean. Paguna-una ng daan. Hapit naman ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Verse 14, verse 4. Mga maluibon. Ano sabi sa English? Dira, adulterers. Verse 4, tanawa, adulterers. Mga mananapaw, mga maluibon. Know ye not that the friendship of this world is an enmity with God?
Ningon siya, kamo mga maluibon, wala pa mo kong masayod nga ang pagpakighigalaan ng kalibutana, maoy pagpakig-away sa Diyos. So we understand nga kining maong daotang babayi pagpakigigala sa kalibutan o pagpakig-away sa Diyos. O ang maong babayi sa 31, mao ang pagbaton og kahadlok, pagtahod og kaalam og pagsunod sa kabubuton sa Dios. Now daghang mga Kristohano naglibog nagyod ani. Naglibog wala nakabalog unsa gyud akong identity para kinsa gyud ko og para kaasa ra gyud ning akong buhaton. Para ba ni nako, para ba ni sa tao, para ba ni sa Ginoo. Daghang Kristohanon ing ana karon naglibog na. Lisod na sad na silang gi-correct. Why? Because naghuna-huna man na silang walay problema rapod sa ilang ginahimo. Okay ra na. Bayad na ta dito sa cross. Ing ana nga mga rason. So, pagpakig-away sa Dios. Verse 5. Ayaw ninyo huna-hunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan ang Espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Tinuod gyud ni. Nga ngatong kinabuhi ng kalibutan na sige gyud tang naguna-hunag. Sige yung gagukod og mga butang. Apan kinahanglan tag disiplina sa kaugalingon verse 6. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mapaytas-on apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Kung magpataas ka o unsa na grabe na ginakataas, inigkahagba gyud, inigkahagbong gyud nimo. Talagsara kayo ba? Panagsara gyud kayo nga naay nga crash nga mga eroplanong naay survivor. Bisan gani palanding na ubos na kayo. Nagkataon lang nga dihay ni survive didto sa South Korea ba to? Katong paglanding bitaw usa ka buok. Ha? Sa India? Oh, sa India. Usa ra gyud ka buok survive. Kasi karang gud na patay kay to ang gusto taas. So ningon siya nga kaaway sa Dios ning mga mapahitason pero naghatag siya grasyas mga mapaubsanon. And kung maghisgot na po kag mapaubsanon, testingan gyud ka kanunay ni Lord be. Kaya ba gyud na magpaubos? Tanawon gyud nato be, kaya ba gyud magpaubos? Verse 7. Busa ang pagmasinugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa og mudagan siya. So i-resist na nimo. Not literally nga magisgod gyud kag si Satanas gyud imong atubangon, rebukon gyud nimo in Jesus name. Imong i-resist, imong babagan, imong yung pugnan nga ang kining kaignorante kawalay kaalam, di gyud siya kasakop nimo, kadumala nimo, kining kaignorante dili maoy mo kontrol nimo kundi ang kaalam nga gihatag sa Dios. Oh, unsay naitabo? Pag human sa klase ang grade 3 niyang bata nga babae, nilabang sa kalsada, samtang dunay ga motor kusog gayong gadagan, igo ang bata. Naigo ang bata. So pagtan-aw dito ang bata na ay 50% mabuhay, 50% mamatay kay grabe mang damage ang bata. Ang nakadas magtos unahan galigid, gamay rag samad pero nabalian ang tiil, pero dili siya kabangon. Ang aman sa bata kadagan kay ang patyon tong nakadasmag. O mangutana ko karon, kaalam na sa amahan nga dunay kaalam? Buhat na sa amahan nga dunay kaalam? Oh, napatay niya tong nakadasmag, napriso pa siya, namatyan pa siya anak. Why? Ningon ang Bible nga kining walay kaalam nga mga tao, walay pagpugong sa kaugalingon, walay kontrol. And ang mga Kristohanon kanunay nga naginapasidanan. Kita ra kay tag video nga nay gikulata, i-post din natin, og ako ning anak. Inganion? Mana din tanong? Di pa ganito anak nimo.
But sometimes mga igsoon, kining dili ta magamit og kaalam maoy hinungdan sa atong dako kayong kadaot. Verse 8, duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinluoy ang inyong kasing-kasing mga tigpakaroningnon. Pangaguol kamo pagsubo ug paghilak, ilisi ang inyong katawa sa paghilak o hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo atubangan sa Dios og bayawon kamo niya. Nga naman, pwede man tang mag-alagad sa Dios pero atong mga hunahunag kasing-kasing kalibutanon gyapon kaayo. Mao man ay problema. Ingon ang John, adto ta sa 1 John. 1 John, chapter 2, verse 15 to 17. 1 John chapter 2, verses 15 to 17. Ingon siya, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. So, ang ilhanan daw sa tao nga wala mahigugma sa Dios kay ang iyang higugma ang kalibutan. Di ba? We cannot serve two masters at the same time. Ang mahitabo, isalikway ang usa gakson. Unungan ang usa talikdan. Pwede ba ka mangisda sa duha ka ilog? Sa duha ka bangka, sa usa ka kapanahunan? Dili gyud na mahitabo mga igsoon. So ayaw kog ilarang nga mayong alagad man ko sa Ginoo, kabalo man gyud ko. Kayong Ginoo man di nakabalo sa akong kasing-kasing. Ayaw. Klaro kayong gisulti sa Biblia, ang naigugmas kalibutan, wala mahigugma sa Dios. Verse 16, kay ang tanang butang nga iyas kalibutan, unsa man? Ang unod nong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili iya sa amahan, kundi dili iya sa kalibutan. O kay iya mas kalibutan, ingon ang 17, ang kalibutan ug ang tanan nga anaan niini, nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Amen? Muna'y nakanindot kayo mga igsoon. Muna nga sa kanunay nagtanyag ang Dios sa kahigayunan o sa maayong kahigayunan nga pilion gyud nato og unsay angayan natong pilion. Pwede man nato ni i-allow. Ang mahitabo relihiyoso ta nga mga tawo dili sumusunod ni Kristo. Unsa man ang relihiyoso? Kit-an sa adlaw Domingo sa simbahan. Naa sa prayer meeting. Pero inigabot na sa gawas, dili gina sila kadanag. Puro pagpakaron ingnon. Maunay mga tawong relihiyoso. So dili musubang ang ilang kahayag. Dili sila mahimong kahayag. Unsa man nila paghimong kahayag nga naamampod sila sa kangit-ngit, inigawas na nila sa simbahan. So mo ni ang bugat kayo nga concern. Bugat kayo ang problema sa mga Kristohanon karong panahon na. Ingon ang Hosea chapter 4 verse 6. So, sa Bisaya mga igsoon, lahi ang iyang pagkasulti. Hoseyas na siya sa Bisaya. Basahon ta nato sa Bisaya, no? Hoseyas 4:6 ingon diha. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala man ako ninyo ilha. O kay gisalikway man ninyo ako, isalikway ko usab kamo ingon nga akong pari, o kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Tanawan ning English. Niyon sa siya dire ingon siya, my people are destroyed for lack of knowledge. Kaya magkaton. Sabi ko sa mga estudyante, pwede ra mo, inigkahuman ani, pang-apply mo asa mong trabaho, dili mo managpastor. Iguman ani, ang pinaka-importante, ikabot ninyo ning nga kaalam. Manggawas mo nga, ingon ana.
Hello? Kamusta mahimo mong mapakyas kung ari mos mga estudyante magtan-aw, siya gani Bible student kanina siya nga nang ingana. Moro ba nay kanunay rason sa mga taga dinhi? Kana man siya Bible student magani na siya, mo malagi nang ingana malagi siya mangana ba? Tanang tawo na ay cancer sa sala. Nay problema mo nang trabahoon ang kada tawo, tudluan ang kada tawo. Pwede man silang mag-Bible student. Sa 4 years nila sa school, pero pilion gyapon nilang magdinanghag sila. Magpagahi sila silang mga ulo, o dili sila magsinugtanon. Pwede man na. Kay ang kada usa unya mo ani man ta sa atong mga gipili mga igsoon. Walay nagtanom og saging nga nag-ani og mangga. Wala po'y nagtanom og manggang nagkupras after 3 years. Nagkuhag. Wala. Ang unsay atong ginatanom maunay atong anihon. Stop complaining. Ngamoy ka nganong naingani man akong kinabuhi, naingani akong kinabuhi. Kay mao lagi nay atong gihimo nga desisyon. So, og nangandoy pa kang nainindot nga moabot, tarungan na ang imong desisyon karon. Kitang mga ginikanan, ayaw gyud pakulangig tudlo, balag kulang imong ihatag nga balon kung mo eskwela. Bahalag kulang ang imong ihatag nga pagkaon. Basta kay ayaw gyud sila pakulangi sa pagpasidaan. Sa dihang nag-edad ko og 5 og 6, makahibalo kong 5 ko og 6 adto kay wa pa ko nag-eskwela daycare tingali. Bag-o pa kong gitudluan nga ingani sa akong ngalan kisay akong ngalan. Ang among mama dili man to si mama lawyer. Pero tungod sa iyahang si tawag na interesado, sige gud siyang nag-memorize, nag-interpret og nagbasag mga balaod. Mao na nga ang among inahan pag naay kaso-kaso sa amoa, manguhag lawyers, pero si mama maoray dadon, ikuyog. Siya mo'y mag-orient, siya mo'y magtudlo nga sa balaod, mauni. Ang kaso nga arson, kanang imo siyang gisunog dito, o nya daay duha ka kalahian, siya mo'y magtudlo adto. Kabalo mo, sa gagmay pa me, moingon tong among mama, ang imong pangalan si Jonas Karts Katubig. Kisa imong pangalan, amo na isulti, balik-balikon gina. O nya anak ka ni Rupina Katubig o ni Alejandro Katubig. So, bata pa lang ka, kabalo na ka. O nya, kung na'y mangutana ni mong asa ka nagpuyo, ing na dayon, Purok Alimokon. Barangay Puhagan, Valencia, Negros Oriental. More na iyang gipamaster na mo. Kay ang iyang una-una, kung dadon miniya o niya, mawanay may mabilin, wa pa man to'y chat-chat, di pa gani uso ng pidging des ICM nga mubagting ting-tung. Dunay usa ka bata nga nawala ang gisuot mao ni. So at least og dunay mangutana nimo kinsay imong ngalan, imong mamagpapa, taga-asa ka, kabalo mi. Gagmay pa. So gitudlo to nila agig seguridad sa amoa. Nga kung may tabo man ugali nga mao na at least kay bawo kami. Napailain, moingon din to sila. Kung mamuyo gani mo laing balay, kutob sa makit-an ninyong trabahoon gyud ninyo. Kay kung mga matay mig sayo, kinsa may mubuhi ninyo wala. So, na ay mga magpapuyo sa inyo ha, inyo gyud na dapat kamao maanang mubuhat. So tudluan gyud bisan og pila ta among edad, moingon na among maestra, oy Katubig. Unsa man na gilabhan na or wala? Kay magsuot lagi kog pulo nga kanang di man jud mo laba among mama. Kay iya lagi ming tudluan usaon paglaba. So gamapamapa na ang pulo kay in taon ni mga bata mang laba. Pero tudluan gyud ka. Pang igib og tubig kanang mangahoy, unsaon ang tanom. Dali ing aning undong sibuyas dong na unya magbutang kag yuta imo yung ning hawanan kay rong grabe gyud kunon yung ka patanawon yung ka unya isulti diyan nimo. So ang imong makita nga kitang mga ginikanan dili gyud ta magkulang og pasidaan sa tong mga anak. Therefore kung tuyoon manggaling nila ang usa ka butang nga humanan nimo sila pasidan ayaw sila pasagdi. Human naman kasi imong responsibilidad.
Tudloan pa si danan, nganuman, inigresulta na unya ana, mauna na'y magtudlo nila. Nakuha na to? Di kay imog yung pugson, ay yogi ko pagkaulo, kabalura ba na silang ako'y pinakagahi? Ayaw. Ayaw kuhaig katungod ang Diyos. Ang Diyos lang mao'y makabag-o sa nauna o sa kasing-kasing sa tawo. Pinaagi sa iyang mga pulong. And that is why sa pagtudlo nato sa mga pulong sa Diyos, kinahanglan gyud pud ta nga dili magkuwang. Mga suko ang mga suko. Matudluan ang matudluan, matulid ang tulironon. Kay sa umaabot nga panahon, ikaw manggihapon ang magdesisyon, dili man ang nagtudlo nimo. Niunsa siya malaglag ang iyang katawan kay kulang og kaalam. Nganuman, because thou hast rejected knowledge. Kay imo mang gisalikway ang kaalam. Ningon siya, and I will also reject thee. Isalikway sad kanako, that thou shall be no priest to me. Di na ka mahimong akong alagad. Di na ka akong sulugoon. Kisa iyang giingnan ang katawan sa Israel. Sa panahon nga si Hosea nagwali. Before sila naulipon sa Babylonia. Sa Assyria. Kay katawan sa Israel man iyang giwalihan. North, di man ni ang Judah. Before sila naulipon sa Assyria, muna gisulti ni Lord, pinaagi kang Hosea niya, saying, thou hast forgotten the law of thy God. Kalimot na ka, unsay gisultis, Ginoo diha nimo. I will also forget thy children. Kalimtan sad nako ang imong mga kaanakan. Na sulti na nako ni, pero ako ning isulti pag-usab. Na-bless kayo ko sa kinabuhi ni Pastor Ramos. Kay ngalagad-agad siya sa Ginoo bisag unsang kana. Baktason niya, layo kay dawis. Baktason niya mansasa. Unya, ang iyang mga pag-ampo ba nga, ang iyang mga anak himuon sa Ginoo nga mga influensyadong mga tawo aron nga mahimo pod silang magamit sa Ginoo. Kay kung naa ka influential ka, ang mga tao nga nasa ubos nimo maminaw man sa imo. So, ang usa niyang anak nahimong professor to sa gawas. Ang usa niyang anak nahimong doktor naa sa Cebu karon na assign. Og ang usa mao tong attorney nga dire sa kasal ni Gerson. See? Unya, ingon ang Psalms 112, ang mga taong dunay kahadlok og pagsunod, pagtawod sa Ginoo, ang ilang mga anak mahimong gamhanan sa yuta. Naapa mo? Mahimong gamhanan sa yuta. Wala ni nag-ingon dito nga ang mga taong isog kaayo, ang ilang mga anak mahimong gamhanan. But ang giingon, ang mga taong nagtawod sa Dios, ang ilang mga anak mahimong gamhanan sa yuta. So, kung murag ka ng mga ordinaryo rang tao, kay lahi maning naa kay nahuptan sa kinabuhi, pero naa ka diha sa Ginoo, kay di nimo ipasigarbo unsay naa nimo ba? Ang naa ra gud nimong mapasigarbo kanang naa kay Dios sa kinabuhi. Kalmar ba? Relax ka. So, makabless kayo, and dili sad makaingon ka nga, anak bitaw kog nagpangalagad sa Dios, okay na akong kaugmaon, kay kung di po ka maningkamot, matinga kang anak ka sa Dios o ang imong ginikanan nagpangalagad sa Dios pero makaluluoy ka. Unsa may panalanginan sa Dios kung wa kay gibuhat. Unsa may pabungahon sa Dios kung wa kay gitanom. Wala. So naa sad tay buhaton. Ingon si Duterte sa iyang anak, pag hindi ka naging doktor o hindi ka naging lawyer, dili ka tao. Iyang inan si Sarah. So, nag-lawyer si Sarah. And nahilom na ang papa kay ang iyang anak ni pasar sa bar exam. Mas taas pa niya grado. Tawo na. O siya, huwag pasabot. Nga, kutob sa imong mahimo, imog yung paningkamutan ang imong tumong. That is why, need kag kaalam, unsaon nimo pagpili. Because kada adlaw, need man tang mo gamit sa kay gayunan magpili. Pwede man kung maghigda-higda.
Lunes maron, kapoy kay ko Sunday. Sabado, tibok simana, kapoy kayo, klase, tudlo, kapoy kayo. Pwede magida-igda. Pwede po nimong pilion nga, o gigda ko, inigmata, kapoy rong gapon. Maglingaw-lingaw kong trabaho. Kabalo ba mo mga igsuon? Nga kung wa kay gibuhat kapoy, pero sometimes, kasagaran, basta kapoy mo pahuway gyud ka. Pero kung nakay buhaton, ma-refresh noon ka, bisag gikan kas kakapoy. Example sa amo, kalingaw man may magduwa-duwag basketball. Kanang kapoy kay trabaho, pero inigduwa mo basketball, murag na-refresh na tanan. Kay lahi man tong nalipay ka, kay ang kalipay, mao man na ang tinuod nga kapahulayan. E nang ko ni mami, mag-walking day ka, nag-walking, mabitaw ko. Nag-jogging day ka, sige kong jogging sa airport. Kita man ako nga kining duwa nga basketball, daghan mo, lingaw, unya, lami ba? Maka-fellowship, kanin na exercise plus na lingaw. Unya, mura ko, nindot di ay. Nalipay ko, kapahulay ko, na-stress akong asawa. Nindot. Nindot di ay. Tinuod din na. Nawa si Sir Ryan na tulikod. Sir? Tinuod na mga igsoon na stress akong asawa. Praise God. Masaylo ataon ko, my love. Now, walay usa ka tawo dire nga wala tagain ni Lord ani nga gasa. Ang kagawasan sa pagpili sa unsa or kinsa. Remember this, human sa imong pagpili naa kay paabuton. Ang imong paabuton kalipay ba or kasakit? Kadaugan ba or kapildihan? Success ba or kapakyasan? Remember gyud ayaw gyud ni kalimte. Kay ang atong ugma dunay duha nga moabot sa tong kinabuhi. Ang usa ana maoy siguro kon maoy imong pilion karon. Kaya mga kaanakan dire kung wala gyud ikagasto kay mo eskwela, dili gyud mahurot ang paagi. Nagyoy paagi, nagyoy paagi. Walay paaging gitaguan, tanang paagi gayod naara gyud nimo ang pagpili. Imagine bisag unsa kalisod sa ato mga ginikanan, maningkamot ug maningkamot, magkautang-utang, mga priso pa na silang maistapa pa. But mangita gina silang paagi aron tabangan tang makabot nato atong kaugmaon. Nato ang pagpili. Kung magdinangag ka, ditso na rin kang relasyon, uyab-uyab, o niya, bisyo, tudluan ka sa giiskwilahan, tudluan ka sa imong balay, kasaban o tudluan ka sa church, nagyapon nimo ang pagpili. But listen to this. Ayaw kag blame, bisan usa or kinsang tawana, kay ang imong desisyon, maoy imong dangatan sa umaabot. Ayaw kag ingong tungod ni pastor, di na ko musimba. Nga naman, giing na ka sa Bible, di ka magtanaw sa tao, di ka magsaligog tao, ato ka sa Ginoo, focus ka sa Ginoo. So, imo na nga desisyon. And ang imong desisyon, mga igsoon, mao man ni ang ato unya nga anihon sa umaabot. Kung mga anak, wala ninyo nakita nga maayong relasyon sa inyong mga ginikanan, sa may imong gusto, ingana rapod mo in the future? Gamita ang Kristohanong edukasyon nga imong nakatunan. Igsuon ko. Kitang mga ginikanan, nakabalo na gyud ta unsa kapait, unsa kabugat. Gusto ba ta nga maupunay agian pod sa atong mga anak? Dili gyud ta mosugot. Mo nang giingnan tas Bible, arugaha, amumaha, patubua ang inyong mga anak sa Kristohanong disiplina. Naanad man ta ning yawan-on nga disiplina nga inig sayop, ihukot dayon nato, paasuhan dayon nato, paludon og asin, isulod og sako. Yawan-on nga disiplina. Ingon ang Bible, Kristohanon nga pagdisiplina. And mamili ka karon, imong bunal, so may nanana, ikog sa pagi, bayabas, uway, ratan, uway, bakos, binugha, mo na imong disiplina. And paglingi nimo sa pikas na ay Biblia, ang pulong sa Dios, nga mao ang latigo sa Ginoo.
Nga mao ang pagtudlo sa Dios. Wala ko nag-ingon nga di na kamo dapat. Kay ningon ang Bible, dautan ang ginikanan nga dili mo disiplinag mga anak. Ingon, disiplina imong anak kay walay bunal nga makamatay. Kay kung dili nimo siya bunalan in the future, ikaw mo'y masayog kamatay. At takihon kag magsige na nagpabadlong sa imo. Pastor, wala man ko'y ginikanan. Gibilin ramang ko punuan sa dakit. Doon na kay amahan nga langit nun. Og dili siya magkulang sa imuha, pilia gihapon nga in the future, one day magkapamilya ko. Ipakita nako sa akong anak ang pinaka the best nga tatay nga ginama sa Ginoo. Hello, naapa mo? Mga inahan, one day kining akong anak nga babayi, mangandoy ni siya og kinabuhi. Nga kung maminyo siya, mahimo siyang inahan, mangandoy siya, nga mapariha siya sa ako. Nga maayong mo atiman, maayong mo dala, maayong mo disiplina, maamumahon. Unya mo ingon na, gibuhat naman ako ang tanan para sa akong mga anak. Gani, gibuhat gani ni mo tanan, mo nang naingana siya. Musinggit siya, kay musinggit po ka, mamalikas siya, kay malikas po ka, ingon siya, buang, kay buang mo po niyang madungog ni mo. Nya kanus aman ka magbago. One day, sige kag ingon si mong anak, buang, inikatigulang ni mo, ingno na po kasi mong anak, buang nga po ka mamaoy. And kitay gatanom, kitay mo ani. Normal ang kasing-kasing sa tao nga kung masamaran mo balos. Mao nang ang bata, pag ma-verbal abuse, masama diyang kasing-kasing, in the future, makabalos gud na siya. Musulti gud po na siya agmaot. So dinhi mga igsuon sa atong panagtigom, gihatagan kita kay gayunan, nga makapaminaw sa mga pagtudlo, o kana nga mga pagtudlo, mismo nagagikan sa mga pulong sa Dios nga mao'y nakasayod, unsay ikaayo, o unsay dili para sa ato karon og sa umaabot. Kamong mga anak, balikon ako. Ayaw mo paghuna-huna. Nga ini kahuman ako eskwela, papahulayo na nako si papa og trabaho, si mama og trabaho, kay mag-abroad ko. Ayaw, kay mga matay na sila sayo. Gatrabaho sila, galihok sila, sudugay pa na mamatay na exercise. O sa'y gusto nyo, palingkuron, pakanon ay hantod mga high blood. Ang pinaka-the best ninyong mahatag sa inyong ginikanan, maunga, pakiton ninyo silang naningkamot mo o nakabot ninyo inyong pangandoy, award na sa inyong parents. Wala na sila nag-expect nga, tanawan niya itong pamuyo, ikaw, dito nakagminyo, gipa-eskwila ka na ako. Wala na. Aman mo eskwela, okay na ka. Sige, pagminyo na, sitol naman ka. Naanak ka, okay na, wala problema na. Di kay singlon pa ang lakinan. Pa-eskwela na ko nag-its inyo. $500,000 namang gasto. Imong minyoan? O panikabalos na mo? 5 kakabaw. 3 ka baka. Usa ka motor, usang tricycle, naghanak pa ngayon. So imong anak, pag minyuan kulatahon og ayo, wa na kaya, di ka kahilabot, why? Imo namang gibaligya. So, ginikanan, palihog lang, ang atong responsibilidad, amumahon ang atong mga anak sa Kristohanong pag-amuma, o kutob sa atong mahimo, uban sa panabang sa Dios, suportaran nato sila sa pagkabot sa ilang pangandoy. Naa sila ihatag nato or wala, ang pinaka-importante, nalipay ta sa ilaha kay nakabot nila ang ilang gipangandoy. Ay nagpag-expect nga buhatan pakagnindot nga balay kay mamatay na ka. Lami imong balay imong lawas, lami. Sakit na nangaluag na mga busing ng mga ruska, mga lustred. Okay na, hindi ka maulanan, hindi ka matuluan. Ayun na. So mga anak, mga anak, ingong amen. Bisag wa kay ginikanan, anak yapon ka. Kaya nga nung nitungha, man kag wala kay ginikanan. So mga anak, mao ni,
ang pinaka-the best ninyong reward nga mahatag sa inyong parents, kanang inyong success. O kana nga success, mahimo ninyo na nga makabot, pinaagi sa paggamit sa inyong kahigayunan sa pagpili. So karon pagtarong intawon, mga lalaki ayaw magpaghuna-hunag, kahutdan mo og babaye, naay akong duha. Naunsa day mo? Then, mga babaye, ayaw magpaghuna-huna nga maadto ng lakiha sa uban. Kay kung maadto na, praise the Lord. Why mangulatan nimo in the future? Ang imong focus karon, pagpangalagad sa Dios o pagpili sa mga maayong buhat. Sa atong pagtapos, tan-aw nako tanan dire. Nalingaw na kas imong tapad. Dire tan-aw tanan. Kahinomdom mo nga kung matigulang na ka og mamatay na ka imong inong ang taga St. Peter, ibutang ko sa lungon nga nag-ingani ko. Nga naman, malipayon ka nga maghinumdom sa mga nanglabay sa imong kinabuhi. Kay naghimo kag insaktong pagpili og mga desisyon og nibungag mga nindot nga mga memories sa imong kinabuhi. But listen, ayaw panganduya. Nga nay mo dungaw sa imong lungon unya mo ingong, hala, murag wa gyud kadawat sa iyang kamatayon. Nga naman, guol kayo ka. Nga kanang naghinapos imong kinabuhi, subo kayo ka, kay ang imong mahinumduman. Pagsukol nimo sa ginikanan sa imong pagkabatanon, ang imong pagkabarkadista, ang imong pagbisyo-bisyo, pila ka prisuhan nimong gisudlan, dagan kay kang mahinumduman, pagkaminyo nimo, sige nimong gikulata imong asawa, and then ang imong mga anak, imong giabuso og taman, and then tigulang na ka nga ang imong mga anak, nibalos po sa imo, pasagdan po ka, and then walay nagpakabala nimo hangtod himalatyo na ka og dagkaguol ka. Pagkamatay nimo na mudungaw, wa gyud kadawat sa iyang kamatayon. Listen, ang Biblia, pulong sa Dios, og ikaw iya sa Dios, gihatagan ka ana nga gasa sa pagpili. Gamita na sa matarong nga paagi, nga giniyahan sa mga pulong sa naghatag ana, nga mao ang pulong sa Dios. Aron nga makita nimo, unsa di ay kanindot ang tawong nagsunod og nagpailalom sa kabubuton sa Dios. Lisod kayo mo yung ka, matuman imong pagbuot, Lord. Kay ang pagbuot sa Ginoo mao man ning pulong niya. Unya, ingong ka matuman imong pagbuot, pero wa ka nagkinabuhi sa iyang mga pulong. Naani mo ang kahigayunan sa pagpili. And ayaw personala si pastor. Because og unsay isulti na sa pasulti sa Ginoo, musulti ra gyud ko, paminawon or dili, ikalipay or ikasakit, isulti ra gyud nako. Kay ako maoy singlon sa Ginoo. Dire, tanaw. Pag ang pulong sa Dios nga akong iwali, dili magkadimao, singlon ko sa Dios. Number 2, pag ang pulong sa Ginoo akong giwali o nyawa ko magkinabuhi, mas labaw kong singlon sa Ginoo. And that is why ayaw i-blame. Nganong igiigo ko, nganong mauman to iwali, nganong man to, because kami usab dako kayo ang among kahadlok sa umaabot. Daghan na kayong tentasyon nga patakason kas imong kaugalingon. Hawa diha, ikyas diha, paghimog private nga kinabuhi, paghimo ani, ingani mong kinabuhi, ingani. But sa laing bahin, sige, talikod. Sige, biya. Singlon ka, singlon ka, singlon ka, singlon ka. Muna lisod ug bugat kayo. Munang sa tanan karon nga niya, sa tanan nga maabot aning mensahiya. Nindot kayo ang imong kaugmaon kung makaibalo kang mo gamit sa imong pagpili. Sa imong gasas pagpili. Unsa or kinsa. Importante kay na mga igsoon. Hopefully doon na tayo nakatunan. Like Joshua, nakapili gid siya. 24:15, he said,
Ako nakita nga murag ikapoy na mo sa pag-alagad sa Ginoo. O gani, murag dautan na ninyo ang pag-alagad sa Dios. So karon, pagpili kamo kung kinsa inyong alagaron. Ang Diyos ba sa mga Moabihanon, Jebusihanon, Kanaanon? Ang Diyos ba sa mga angkwarta ba? Basta kaay ako o ang akong pamilya nakapili nako. Muna giingon ni Joshua, we will serve the Lord. Anong gikapoy man ka? Because you do it for men, not for God. Sa tanan nimong buhatan na para sa Dios aron dili ka kapuyon. Munay lesson nga kung nakatunang magtrabaho ko dito. Wala ko na kung ako ning kuno ni kay ako rabay mo puyo. No. Para ni sa Ginoo someday papuy-an is alagad sa Ginoo kisay ibutang dire wala pay problemahon because wa tay atoa ang tanan iya sa Dios. Mga estudyante tarunga gyud. Pagtarong gyud mo. Di gyud mo magkulang og pasidaan. Tarunga gyud in taon. Kay ang imong ugma magdepende na sa imong buhaton og desisyon karon. Manindog ta mga igsuon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Salamat kaayo sa mga mensahe nga among nadawat karon. Daw ang among mga kasing-kasing nga saag pag-ayo. Libog kayo unsay pilion. Because karong mga panahon na lisod na kayong ilhon unsay angayan ug unsay dili angayan. Tungod kay ang dili angayan mao may makita nga gibuhat sa kadaghanan bisan sa mga Kristohanon. Nagaampo ako Dios nga ang tanan nimong mga anak dunay langit nun nga desisyon. Ang tanang mayong gasa nga naa nila gamit nila sa matarong nga paagi. Nga maghuna-huna sila sa mga umaabot og dili lamang sa mga kalipay nga karon lamang og lumalabay. Ang mga kinabuhi nga maanhi ani nga church og ang gininhawa sa tanan nga mga tawong maabot nining minsaya imuha. Mga pulo nga among madungog imuha pod Lord. Ang kusog, ang hangin, ang tanan imuha gulay amo. Kita nimo ang kabugat sa mga kasing-kasing nangandoy sa kapahulayan, nangandoy sa imong gugma nga walay paglubad, nangandoy sa imong tandog o Ginoo. Father God, I pray ang matag usa o Dios mahimo nga mapaubsanong magadawat sa imong mga pagtudlo og mga pulong. Nagampo kami nga ang imong kabubuton mao'y matuman apan gipadayag nimo nga mahikap ug mabasa ang imong pagbulutan. Tabangi kami, O Lord, na magtuon, magbasa, magkat-on, aron nga sa unsay among mga nakatunan, diha kanimo, among maikinabuhi, arong mailalom kami sa pagkinabuhing uyon sa imong pagbulutan, Ginoo. Dako kaayo ang kaguliyang og makalilisang nga mga kalisdanan sa umaabot. Mao nga karon gihatagan minimog mga pagpasidaan unsaon namo paggamit, pagpili ang kahigayunan, ang gasang imong gihatag kanamo aron malikayan namo ang makalilisang nga kaugmaod. I pray, O God, nga among mga batan-on, mga kabataan, mabuhi gihapon ang ilang paghigugma kanimo. Bisan nga ang kalibutan karon maoy nagpatigbabaw og nag-offer og daghan kayong mga kalipayon. I pray, Lord, mabuhi ra gyud ang imong gugma sa ilang mga kasing-kasing.
mabuhi ra gyud gihapon ang mga pulong nga madungog, ang mga pagtudlo. Salamat sa tanang mga kinabuhi sa matag mga pamilya. Salamat sa mga naghago, Ginoo. I pray, O God, nga sa matag adlaw sa sa among mga kinabuhi, himo kanunay nga higmata kami, aware, mindful, nga dili ra ka Dios nga naa sa among panagtigom. Dios sad ka kung naa mi sa trabahoan, eskwelahan, panimalay ug asa ming dapita. Kaniadto, Dios, sa diha nga mabati namong inigkabagbong namos kasaypanan, latuson dahil minimo, maugyod to ang pinakamakalipay kayong wagyod minimo pasagdi. We pray, sa samang paagi, Amahan, kanunay ang imong mga pagtudlo o pagbadlong, panahon nga kami magmalapason diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, nga padayon paghihapon nimo, butangan og lawom nga tinguha ang mga kasing-kasing og una-una nga motubo diha kanimo, Ginoo, nga mahimaya ka o Dios sa mga pagkinabuhi namo. I pray, Father God, nga kanunay buhi ang imong mga pulong, kanunay buhi usab ang imong mga katawhan nga magatigom ining dapita. Mao ni ang butang among nasabtan, bisag unsaon na magsayaw-sayaw sa kalipay ni ining kalibutana, sa tanang kalipayon nga gitanyag aning kalibutana, moabot gyud mis unahan nga laay ang among kasing-kasing, masulubon kami og way sod empty. Tungod kay ikaw lang ang naay tinuod nga kalipay nga ikahatag diri kanamo, Ginoo. Salamat kaayo karon sa imong mga pagbadlong ug mga pagtudlo. Ikaw lamang ang among ibayaw. Ikaw lamang ang among ipataas ug wala nay lain, Ginoo. Thank you, Jesus. Ato itaas ang atong mga kamot, kitang tanan, mga igsoon.